Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Carla. Hindi na pasko. Happy birthday, Carla. Dito sa kay Mahado ko. Uy, nano ka? Yung kasabay ka. Diri ko matubang. Sige na, diri na sa patubangan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Kyle. Oh, tingnan laso. Tingnan laso. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala man ka mo kakanta. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kyle. Yay! Nagsuksok lang sila kalo, guys. Kaya wala sila kalo. Kain na. Kalipatan ang kalo. Saan ang giveaways? Pagkaya mo na yung wala na yan. Puro ba yun? Eh, sino niya? Pati ka bayad siya. Kung wala na na yan, kung mayari na wala na yan, dua-dua lang mula. Sige na, sige na. Kuhaan nyo, sino makuha? Oo. Ano da? Wala may makuha. Ako makuha. Sakon? Hindi pa pagatag ni Kylo. Ano, di ba lang? Natulog lang sa humbi. Next, Charlotte. Dakugaw, dako mo to yun. Dua-dua. Hindi nyo pagkuasa ano na. Isulod nyo da. Isulod da. Dapat kiss. Wala siya. Liboy ka kiss kay Kyle. Kiss Kyle eh. Kyle, kiss to. Pakis. Kiss ka man. Antay makisa. Uy, tama na. Kiss na. Aron! Kiss na. Ipang po, sulod nyo sa subong tigig, guys. Naga-inom-inom lang sila ng aduwa. Okay pa da? Okay pa ka mo? Birthday boy! Birthday boy! Ang birthday boy! Si Kylo. Na si Kyle. Nga, Lang tawa si Manang na isyo nagkaong kanon, no? Labanta ni Bingila nga, guys, ako ang manong tilaw kung masang ilang nga mga recipe dito, guys. So, yummy. Ang birthday boy, guys, so, gatindog. Kyle, ano na nakauman? Hinaya lang. Wala naman na sa may ginasuyo. Regalo siya. Kyle, regalo. Si mo Kyle. Kyle? Damo na. Dago ni ganon. Regalo ko kay Kyle. Nabuyaw. Hindi siya. Hindi siya, guys. Habo niya, Maldito ang birthday boy, guys. Habo niya iya regalo. Maldito ka ba? Ano ba gumawa? Ala, pangabo niya gid to. Na. Uy, mahulog ka! Bantay siya. Oh, di. Mama, mahulog ka. Bantay gani siya. Ihad cake ang amon nga birthday boy. Dapat sa tao, tita. Wala siya sa...
Ay, sige. Butangin si tayo, butangin. Hoy, lugay dalagan, matuslok ka. Oo. Happy birthday, Kyle! 1 year old. With balloon. Si birthday boy, ari si birthday boy na mo no. Ano to na sa cup to yaw? Ice cream na? Cupcakes. Cupcake.